Ang sulat ni Pablo alang sa mga taga-Filipos. Gikan ni Pablo ug ni Timoteo, mga sulugoon ni Kristo Hesus, alang sa tibuok katawhan sa Dios sa Filipos, nga nahiusa kang Kristo Hesus. Lakip sa mga pangulo ug sa mga katabang sa buluhaton sa iglesia, Ang Dios nga atong Amahan ug ang Ginoong Hesukristo maghatag kaninyo sa grasya ug kalinaw. Nagpasalamat ako sa Dios sa matag higayon nga maghandom ako kaninyo, ug malipayon ako sa pag-ampo kanunay alang kaninyong tanan, tungod sa inyong pagtabang kanako sa buluhaton sa Ebanghelyo, sukad sa una gayong adlaw hangtod karon. Ug busa, siguro ako nga kining maayong buhat nga gisugdan sa Dios diha kaninyo, padayunon gayud niya hangtod mahuman kini sa pagbalik ni Kristo Hesus. Angay gayod nga bation ko kini alang kaninyo, sanglit gimahal ko man kamo, kay nakig-ambit man kamong tanan niining pribilehiyo nga gihatag sa Dios kanako. Dili lamang karon nga nabilanggo ako, kundili samtang gawasnon pa ako sa pagpanalipod ug sa pagpalambo sa buluhaton sa Ebanghelyo. Nasayod ang Dios nga ang tim-os kong pagbati alang kaninyong tanan, gikan gayod sa kasing-kasing ni Kristo Hesus. Maoy akong pag-ampo nga magtubo unta ang inyong gugma, kahibalo ug kaalam sa paghukom, aron makapili kamo sa labing maayo. Sa ingon niini, maputli kamo nga walay ikasaway diha kaninyo unya sa pagbalik ni Kristo. Mapuno unya ang inyong kinabuhi sa maayong mga hiyas nga gikan ni Hesukristo alang sa himaya ug dungog sa Dios. Buot kong masayran ninyo mga igsuon, nga ang nahitabo kanako nakatabang hinuon sa pagpauswag sa Ebanghelyo. Tungod niini, ang tanang mga magbalantay sa palasyo ug ang uban nga ania diri, nahibalo nga nabilanggo ako tungod kay sulugoon man ni Kristo. Ug tungod sa akong pagkabilanggo, misamot ang pagsalig sa kadaghanan sa mga kaigsuunan diha sa Ginoo, ug milabi pagayod ang ilang kaisog sa pagsangyaw sa mensahe sa Dios sa walay kukahadlok. Hinuon, pipila kanila nagsangyaw kang Kristo tungod sa kasina ug pag-indigay, apan ang uban nagsangyaw kaniya sa maayong kabubuton. Gibuhat nila kini pinasikad sa gugma, kay nasayod man sila nga ang Dios naghatag kanako sa buluhaton sa pagpanalipod sa Ebanghelyo. Apan ang uban wala magsangyaw kang Kristo sa kinasing-kasing gayon, kundili tungod kay buot silang magpadako sa ilang kaugalingon, aron kadugangan ang kalisod nga giantos ko sa bilangguan. Apan kini walay bali kanako. Gikalipay ko kini basta lang isangyaw si Kristo sa bisan unsang paagi. Hiwi man o matarong ang tuyo. Og magpadayon ang akong kalipay kay nasayod ako nga tungod sa inyong mga pag-ampo ug sa panabang sa Espiritu ni Hesukristo, buhian gayud ako. Ang dako kong tinguha ug paglaom, mao nga dili gayud nako pakyason ang pagtuman sa akong katungdanan. Magmaisog hinuon ako sa tanang panahon, labi na gayod ning panahona, aron makapasidungog ako kang Kristo, buhi man ako o patay. Kay alang kanako, ang kinabuhi mao si Kristo, ug ang kamatayon maghatag og dugang nga kabulahanan. Apan kun buhi ako, makahimo ako mas mapuslanon nga buhat. Busa wala ako masayod hain niini ang akong pilion. Naglibog gayud ako kung unsay akong pilion. Buot ako mubiya nining kinabuhia, ug makig-uban kang Kristo, nga mas maayo alang kanako. Apan tungod ug alang kaninyo, labi pang maayo nga buhi ako. Nakasiguro gayud ako niini, nga magpabilin pa ako uban kaninyong tanan, aron makatabang alang sa inyong kauswagan ug kalipay diha sa pagtuo. Busa kun mahiuban na usab ako kaninyo, mas makapasigarbo kamo kanako diha kang Kristo Hesus. Karon, ang mahinungdanon mao nga magkinabuhi kamo sumala sa Ebanghelyo ni Kristo, aron bisag dili ako makaanha kaninyo,
madungog ko nga nagpabilin kamo nga lig-on diha sa usa ka katuyuan ug naghiusa kamo sa pagpalambo sa pagtuo diha sa ebanghelyo, ug nga kamo walay kalisang sa inyong mga kaaway. Magpaila kini nga mapildi gayud sila, ug mudaog kamo kay ang Dios maoy maghatag kaninyo niini. Kay gihatagan kamo sa pribilehiyo dili lamang sa pagtuo kang Kristo, kundili sa pag-antos usab tungod ug alang kaniya. Kay makigbisog man kamo uban kanako. Mao kini ang pakigbisog nga nakita ninyo nga gisagubang ko sukad pa kaniadto ug hangtod karon sumala sa inyong nadunggan. Busa kung nakapalig-on kaninyo ang inyong kinabuhi diha kang Kristo ug nalipay kamo diha sa iyang gugma. Kung may panaghiusa kamo diha sa espiritu ug may gugma ug kaluoy sa usag-usa, awhagon ko kamo sa pagbaton sa managsamang katuyuan ug huna-huna ug sa samang gugma aron mahingpit ang akong kalipay. Ayaw kamo pagbuhat bisag unsa gikan sa hinakog nga katuyuan o sa walay hinungdan nga tinguha sa pagpanghambog. Pagpaubos hinuon kamo ug isipa kanunay nga ang uban mas maayo kay kaninyo. Pag tinabangay kamo ug dili kay mauray inyong atimanon ang tagsa-tagsa ninyo kakaayuhan. Angay ninyong batunan ang huna-huna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Bisan siya Dios, wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Dios. Hinuon, sa iyang kaugalingong kabubuton, gibiyaan niya kining iyang katungod ug nahimong usa ka ulipon. Natao siya sama sa kasagarang tao. Nagpaubos siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon. Bisan sa iyang kamatayon sa krus. Tungod niini, gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas ang dapit sa kalangitan, o gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa, mangluhod ang tanang binuhat nga atua sa langit, sa ibabaw sa yuta, o sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan magsangyaw nga si Jesucristo mao ang Ginoo, alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Busa mga hinigugma, kay nagmasinugtanon man kamo kanako, sa dihang uban pa ako kaninyo, labi pagayong maayo nga magmasinugtanon kamo kanako karon, nga layo na ako kaninyo. Padayon kamo sa pagpaningkamot uban sa kahadlok ug pagtahod, aron sa paghingpit sa inyong kaluwasan. Kay ang Dios nagbuhat kanunay diha kaninyo, aron paghatag kaninyong tinguha sa pagtuman sa iyang kabubuton. Buhata ang tanan sa walay pagbagulbol o pakiglalis, aron walay ikasaway kaninyo ingon nga hingpit nga mga anak sa Dios, nga nagpuyo sa katilingban nga hiwi ug dautan. Kinahanglan nga mudan-ag kamo taliwala kanila, sama sa mga bituon nga nagsidlak sa kalangitan, samtang gitanyag ninyo kanila ang mensahe nga naghatag sa kinabuhi. Kung himuon ninyo kini, aduna unya ako'y katarungan sa pagpasigarbo kaninyo inigbalik ni Kristo, kay kini magpakita man nga ang tanan kong paningkamot ug paghago wala di ay makawang. Ang inyong pagtuo sama sa usa ka halad nga sinunog, ug ang akong dugo sama sa bino nga ibubo ngadto sa maong halad. Kung ingon ni ana, magmalipayon ako ug makigduyog sa kalipay uban kaninyo. Sa samang paagi, kinahanglan magmalipayon usab kamo duyog kanako. Nagsalig ako sa Ginoong Hesus nga ikapadala ko si Timoteo nganha kaninyo sa dili madugay, aron madasig unya ako sa mga balita mahitungod kaninyo. Wala ako'y laing kauban sama kaniya nga tinuuray gayong nahingawa kaninyo. Ang uban, naghuna-huna lamang sa ilang kaugalingong kaayuhan, dili sa mga katuyuan ni Jesucristo. Og nahibalo kamo sa iyang katakos, kay sama sa amahan ug anak, nagtambayayong man kami sa pagpalambo sa Ebanghelyo. Naglaom ako nga ikapadala ko dayon siya nganha kaninyo,
inig kahibalo na nako sa akong dangatan diri. Og nagsalig ako sa Ginoo nga makaanha gayud ako kaninyo sa dili madugay. Nakahuna-huna ako nga kinahanglan papaulion ko nga kaninyo ang atong igsuon nga si Epafrodito nga akong isig ka magbubuhat og kauban sa pakigbisog nga mao'y inyong gipadala aron pagtabang kanako. Nangandoy siya sa pagpakigkita kaninyong tanan. Naguol usab siya pag-ayo tungod kay nakabalita man kamo nga nasakit siya. Tinuod nga nasakit siya ug hapit gani mamatay. Apan naluoy kaniya ang Dios ug dili lamang kaniya kundili kanako usab ug giluwas ako sa labi pang dako nga kaguol. Busa labi pa akong nagtinguha sa pagpadala kaniya nganha kaninyo aron malipay kamo inigkakita ninyo kaniya pag-usab ug aron dili na kaayo ako mabalaka. Busa dawata siya uban sa dakong kalipay ingon nga usa ka igsuon diha sa Ginoo. Tahuran ninyo ang mga tao nga sama kaniya kay gihalad niya ang iyang kinabuhi ug hapit gani siya mamatay tungod sa gipabuhat ni Kristo. Gihimo niya kini aron sa pagtabang kanako sa paagi nga dili na ninyo mahimo. Sa katapusan, mga igsuon, pagmalipayon kamo diha sa Ginoo, dili ko iksapayan ang pagsubli sa gisulat ko na kaninyo kaniadto, kay kini makaayo man kaninyo. Pagbantay kamo sa mga iro, sa mga tao nga nagbuhat og dautan, ug sa mga nag-ingon nga kinahanglan gayod ang pagpatuli. Kay kita ug dili sila ang tinuod nga tinuli. Kay nagsimba man kita sa Dios pinaagi sa Espiritu ug nagkalipay sa atong pagkinabuhi diha kang Kristo Jesus. Wala kita magsalig sa mga seremonyas. May katarungan gayod unta ako nga musalig niining mga butanga. Kay kun may naghuna-huna man nga makasalig siya sa mga seremonyas, labaw pa ako. Kay gituli na ako sa nag-edad pa lang og usa ka semana. Nataw ako nga Israelita sa tribo ni Benjamin, ug lumad gayod nga Hebreo. May tungod sa pagtuman sa balaod sa mga Hudiyo, Parisiyo ako, ug hilabihan ang akong kadasig nga gilutos ko gani ang iglesia. Kung ang pagkamatarong ipasubay pa sa pagtuman sa balaod, wala ako'y kasaypanan nga nahimo. Apan kadtong tanan nga kaniadto giisip ko nga bililhon. Karon giisip ko na nga walay bili tungod kang Kristo. Dugang paniana, giisip ko na ang tanan nga walay bili tungod sa kahibalo may tungod ni Kristo Jesus nga akong Ginoo, nga labaw pa kaayo kabililhon. Tungod kaniya, gisalikway ko ang tanan ug giisip kong basura lamang aron maangkon ko si Kristo ug mahiusa kaniya sa hingpit. Wala na ako magbaton sa pagkamatarong nga gipasikad sa pagtuman sa balaod, kundili sa pagkamatarong nga nagdawat ko pinaagi sa pagtuo diha kang Kristo. Pagkamatarong nga gikan sa Dios ug gipasukad diha sa pagtuo. Ang tinguha ko lamang mao nga maila ko si Kristo ug masinati ang gahom sa iyang pagkabanhaw, makaambit sa iyang mga pag-antos ug mahisama kaniya diha sa iyang kamatayon, uban sa paglaom nga banhawon usab unta ako. Wala ako magpasabot nga nakab-ot ko na kini o nahingpit na ako. Nagpadayon ako sa pagpaningkamot sa pagkab-ot niini, kay ako iya naman ni Kristo Jesus. Hinoon mga igsuon, wala gayud ako maghuna-huna nga nakab-ot ko na ang akong gitinguha. Ang gihimo ko mao ang paghikalimot sa nangagi, ug ang pagpaningkamot kutob sa mahimo aron makaabot sa dag-anan. Busa, nagdagan ako diretso gayod sa dag-anan aron maangkon ko ang ganti sa pagkatinawag sa Dios pinaagi ni Kristo Jesus ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Kitang tanan nga hingkod na sa pagtuo,
angay nga magbaton sa samang hunahuna. Apan kun kamo adunay laing panghunahuna, ang Dios na maoy magpadayag niini kaninyo. Apan bisan unsay mahitabo, magpadayon gayud kita sa unahan, subay sa pagkinabuhi nga atong naangkon. Mga igsuon, padayon kamong tanan sa pagsundog kanako. Gipakita na namo kaninyo ang hustong panig-ingnan, busa sundugan ninyo kadtong nagsunod niini. Gisultihan ko na kamo niini sa makadaghan, ug karon sublion ko kini pag-ingon uban sa mga luha. Dunay daghan nga nagkinabuhi, sukwahi sa katuyuan sa kamatayon ni Kristo sa krus. Musangko gayud sila sa kalaglagan. Ang ilang gipaka-Dios mao ang ilang lawas nung kailibgon, og nagpasigarbo sila sa angay unta nilang ikaulaw, og naghunahuna lamang sila sa mga butang niining kalibutana. Apan ang atong puloy-anan atuas sa langit, og mahinangpon kitang nagpaabot sa pag-anhi sa atong manunubos gikan sa langit, ang Ginoong Hesukristo. Ilisdan niya ang atong mga lawas, nga may kamatayon sa lawas nga mahimayaon, sama sa iyaha, pinaagi sa gahom nga gigamit niya sa pagmando sa tanan. Busa, mga minahal og hinandom kong kaigsuunan, kalipay og garbo ko, paglig-on kamo diha sa Ginoo. Iyo diha og Sinteke, pag sinabtanay kamo, ingon nga magsuon diha sa Ginoo. Ug ikaw usab, tinuod kong kauban, tabangi kining mga babayhana, kay naghago sila pag-ayo uban kanako sa pagsangyaw sa Ebanghelyo, uban ni Clemente, ug sa tanan kong katabang, kansang mga ngalan na sulat sa basahon sa kinabuhi. Paglipay kamo kanunay diha sa Ginoo. Sublion ko pag-ingon, paglipay kamo. Ipakita sa tanan ang malumo ninyong kinaiya. Hapit na mubalik ang Ginoo. Ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa, kundili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan, uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo. Ug ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tao, manalipod sa inyong kasing-kasing, ug huna-huna diha sa inyong pagkahiusa kang Kristo Hesus. Sa katapusan, mga igsuon, puna ang inyong huna-huna sa mga butang nga maayo ug angayng daygon, sa mga butang nga matuod, ligdong, matarong, putli, matahom ug halangdon. Ipakita sa buhat ang inyong nakatunan, nadawat, nadungog ug nakita diri kanako. Ug ang Dios nga naghatag kanato sa kalinaw, mag-uban kaninyo. Dako kaayo ang akong kalipay diha sa Ginoo, kay karon human sa taas nga panahon, nakahigayon na usab kamo sa pagpakita sa inyong gugma kanako. Nahibalo ako nga nahangawa gayud kamo kanako, apan wala lang kamoy higayon sa pagpakita niini. Wala ako magpasabot nga nakulangan ako sa akong mga gikinahanglan, kay nakatunan ko ang pagkatagbaw sa bisan unsay ania kanako. Nasinati ko ang pagpuyo diha sa kawadon ug sa kahamugaway. Nakatunan ko na ang pag-atubang sa bisan unsang kahimtang sa kinabuhi, sa kabusog o sa kagutom, ug sa kahamugaway o sa kawadon. May kalig-on ako sa pagsagubang sa tanan, tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo. Apan dalaygon kamo tungod sa inyong pagtabang kanako sa akong mga kalisdanan. Nasayod kaayo kamong mga taga-Filipos, nga sa pagbiya ko sa Macedonia, sa bag-o pang gisangyaw ang maayong balita, walay laing iglesia nga nakig-ambit kanako, pinaagi sa paghatag ug sa pagdawat gawas kaninyo. Dili lang kay kausara ako ninyo padad-i ug hinabang, sa dihang nagkalisod-lisod ako didto sa Tesalonica. Dili kay gasa ang akong gipangita, kundili ang bunga nga makapabulahan kaninyo. Nadawat nako ang tanan ug sobra pagani.
Sangkap na ako sa tanan kong gikinahanglan karon, nga nadawat ko na pinaagi ni Epafrodito ang tanan ninyong mga gasa. Sama kini sa usa ka humot nga halad sinunog ngadto sa Dios. Usa ka halad nga makapahimuot kaniya. Ug ang akong Dios magsangkap sa tanan ninyong gikinahanglan sumala sa naghingapin niyang bahandi diha ni Kristo Jesus. Daygunta ang atong Dios ug Amahan hangtod sa kahangturan. Amen. Ipangumusta ako sa tanang katawhan sa Dios nga iyan ni Kristo Jesus. Nangumusta kaninyo ang akong mga kauban dire. Nangumusta usab kaninyo ang tanang katawhan sa Dios dire, labi na ang mga nangalagad sa emperador. Ang grasya sa Ginoong Hesukristo mag-uban unta kaninyong tanan.